Dili kabintahan ng mga Pinoy kung kriteria sa pagka-creative thinker ang hisgutan. Labi na dyan panahon sa Pasko, kung abunda sa kompetisyon ang Pilipinas sa mga dayan-dayan sa Christmas tree. Daw makaingon ta nga mura jud og way suliran nga gihambin ang Pilipinas. Huwag tuo ang mga aligre sa mga naay kaya nga diin makahig na lang sad ang ubang kabos. Daw murag halos tanan mga Pinoy pulos dato. Gawas lang sa kakulian sa matag-ob nga murag gihasol sa ubang overacting ang ubang pulis. Diniyos nga kuan ba? Diniyos nga trabaho niya. Nakita nimo, imagine na nimo, tanawa ra ko ni pagkatrabaho abayo. Ala solid ha. Tanawa ba yo? Gikan dito tanawa ko akong zuma. Nagitahi ni nila padung diri. Kapila ni ka mga dahon. Tanawa, manaw mauni siya nya 15 ra ang balik. Makita unya ni ninyo karong tataon human aning atong intro. Gikan sa lungsod sa Carmen nga diin nagrelax ta diri og usa ka gabi ug pagkaugma nanukad ta sa Danau aron mosakay og barko tabok sa probinsya sa Leyte, Samar ug Surigao. Gipuli-pulihan ako og labang kining mga probinsya abay. Samtang nangapi ko nga diin sayo kayo kong nimata. Alas 3 pa lang sa kadlaw. Sa unang adlaw sa Misa de Gallo, maujoy ako nadungog sa usa ka pare nga matod pa niya. Kasagaran daw nato sa panahon sa Pasko, ang bonus, ang 13-month pay, Christmas party, pinaskuhan ug mga regalo ang atong gipangandoy. Pero wala kaayoy nangandoy nga moabot ang Ginoo. Unsa may mahitabo kung moabot ang Ginoo? Matod pa sa pare, ang mga tao dili na maghilak kay walay putol ang mga kalipay sa langit. Unsa may mga kahulugan o mga kamatuoran nini? Samtang lingawon ta mo og itur ta mo or isuroy ta mo ning maong video nga akong mga nabisita nga mga lugar. Tuguti ko nga mosaysay ko ani base sa akong kaugalingon nga pagpanuki-duki. Sa sugilanon sa kalibutan sa daghang doktrina ang nag-asoy bahin sa mga Diyos o balaang makagagahom nga nahimong tao aron makig-uban, mutabang ug magdala og kaluwasan sa katawhan. O kini babasa sa Biblia sa Juan kapitulo 1, bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 14. Apan nasayod ba mo nga sa wala pa mo exist kining Kristyanismo? Daan na ning nahimugso istoryaha, panahon pa sa daghang sistema sa imperialismo sa karaang mga sektor sa relihiyon. Pananglitan si Krishna gikan sa Hinduismo. Giisip nga usa ka hingpit nga avatar ni Vishnu ang magbalantay sa Trimurti. Matod pa, siya nagpakita isip Diyos sa bayhon sa tao aron maghatag og kahibalo og paghigugmaay. Sama ni Hesus, gipanganak usab si Krishna sa usa ka pasungan sa mga baka. Apan aron dili kayo halata nga kining istoryaha usa ka kinupya lang sa Kristyanismo ngadto sa Hinduismo,
ang baka giilisan og karnero. Apan ang maong sugilanon nga nahimugso si Krishna sa delikado ug makaluluoy nga kahimtang maujud ang eksena. Sa laing bahin, si Siddhartha Gautama usab giila sa Budhismo, isip ikasiyam nga avatar ni Vishnu, nga gipadala aron itudlo ang dalan sa kahayag og espiritual nga kagawasan, mao nga dunay aspeto sa pagka-Diyos nga napurmang tao. Sa lain natong pagtuki sa laing tradisyon, si Quetzalcoatl gikan sa kultura sa Aztec, usahay gihilagway nga nagpakatawo aron magtudlo sa kaalam ug sibilisasyon. Sumala sa pipila ka mga versions sa iyang istorya, sama ni Jesus, iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon aron hatagan og kinabuhi ang katawhan. Sa lain pong sugilanon, si Dionysius gikan sa mitolohiyang Griego, o sa ka-Dios nga nahimugso isip tao, anak ni Zeus ug sa mortal nga si Semele. Siya ang Dios sa bino ug pagkabanhaw, ug may kalabutan sa ideya sa sakripisyo ug pagkabag-o sa kinabuhi. Samtang si Tammuz gikan sa imperyo sa Mesopotamia, usa ka Dios nga nagpakaarong ingnong tao isip usa ka hari nga naghalad usab sa iyang kaugalingon aron maghatag og kinabuhi ug kalambuan sa mga tao. Ang pagkamatay o pagkabanhaw ni Tammuz giselebrate usab kada tuig. Ang mga membro magminatay sa kasub-anan sa iyang kamatayon ug nagselebrar usab sa iyang pagbalik ug pagkabanhaw pag-usab. Daw maumao jud sa Kristyanismo nga dunay Semana Santa o Christmas party. Dagdahan pa kaayong sugilanon sa Kristyanismo nga kinopya lang sa mga lain-lain nga kinaraang sugilanon sa lain-laing sektor sa relihiyon. Apan usara ito mong aning atong obserbasyon, gipamatud-an lang sa kasaysayan sa mythology nga ang ideya sa usa ka Dios nga nahimong tao dili eksklusibo sa Kristyanismo. Nganuman nga dunay pagkapareha ang ingon ani nga klase sa pagtuo, tubag. Tungod kay ang konsepto sa mga panetiko nga gisakyan sa karaang mga oligarko, epektibo kayo isip takuban sa daghang mga excuses, dili lang sa lain-laing klase nga maniobra sa hinigupay sa pangwarta o dili hasta sa pamulitika. Dali kayo patuuhon ang mga panetiko ug kini naobserbaran bisag sa mga karaang mga relihiyon sa pagano. Ang pagkapareha sa Dios nga mibuhat sa langit, yuta og tibuok kalibutan nga diin nasipyat lang sa usa ka tawo nga mao si Adan ug si Eva, ug gisalot ang laing inimbento nga bersyon sa sala nga mao ang mortal sin nga matud pa, usa ka dakong paglapas sa iyang kabalaan, ug kini mao'y hinungdan nga nagapos ang atong pagtuo nga gipahimugso si Jesus aron pagluwas kuno sa salang panulundon nga mitapot natong tanan sukad sa atong pagkahimugso kana kung motuo ka nga si Jesus nagpakamatay para nimo isip bayad og lukat sa sala nga wa nato buhata nga diin inimbento lang sa magsusulat sa Biblia. Mao may usa sa mga sugilanon nga naglimin ning maong doktrina sa Pasko. Apan doon na ba'y dautan ani kung mutuo ka og sa dili? Well, para nako, kung dili lang kaayo nato istriktohon, wa may dautan ani kung kini nga pagtuo buwak-buwakan nimo sa mga maayong buhat ug pahimug-atan nimo sa laing kahulugan nga mao ang pagpinasayloay ug paghinatagay. Mao bitaw na kung makahinumdum ka during sa atong elementary days, dunay gi-practice nato kanang gitawag og exchange gift. Kung sa binata pa nga termino, mao ni gitawag og singgip-singgip. Kini maayo man ni isip mind conditioning sa generosity samtang bata pa ka. Doon na natay hiya sa unifying factor. Apan kung igo lang kang mituo, apan hakog ug madinumtanon kayo ka, wala sa buhat, naay manaygon imo lang singka-singkahan, naay ubang negosyante bisag tiguwang na. Laog lang gihapon kayo, daw murag nahangol sa kalibutan. Kung bida mga bay, bisag mugahin lang kag 5-5 sa mga manaygunay, di man siguro na makapapobre nimo. Napay usa ka balaod nga wa mutukma sa Pilipinas. Ultimo ang pinobreng diskarte sa manaygunay, gidaginot pa. Okay ra unta na kung sama sa ubang nasod, limpyo o social ang pagka super rich,
nga gusto ta makig level sa mga high class ang dating sa atong palibot apan wrong timing ning balaurana. Ipariha usa ang kahimtang sa atong nasod sama sa Finland, Norway, Canada, Japan, Sweden ug ubang nasod before na ipatuman ang anti-medicancy law. Kung mapariha na ang kahimtang sa atong nasod sa Italy, South Korea, Taiwan, New Zealand ug ubang malambuon nga nasod unya naa lang gyapoy makalapas sa anti-medicancy law, kana murag haom na nang balaurana sa atong nasod. Apan samtang naa pa ta sa estado sa third country ang atong nasod, porbida ayaw pag-expect nga way ingon ani nga diskarte sa senaryo ang imong maobserbaran. Ang importante lang wa mangawat, wa mamaligya og illegal ug way tawo nga giyatakan kay wa man pud ni pinugsanay sa inyong kagarboso sinsiyo raman intay katapat anang mga manaygunay. Hilasan lang uroy taan ng balaurana mura jud og unsa kadatoa sa Pilipinas ug kana maoy tinuod nga hiya sa terms and definition sa Christmas. Kanang mag-inunungay usa ta sa pagkakaron kung unsay atong estratehiya nga mapusgay kining kawad-on sa Pilipinas nga sama sa ubang nasod. Ang tanang kurso sa tanang edukasyon libre sa kaon, way estudyanteng magutman, libre sa school and uniform ug pagkahuman og eskwela wa nay problema sa pagpanguykoy og trabaho kay ang mga investor gailog og gaatang ng daan sa mga estudyante nga bag-ong graduate. Baya ning Paskuha hangtod karon daghang estudyanteng gutom og uhaw sa tinuod nga gugma sa atong kagamhanan. Lalis-lalis og pakulo ray gaayon ninyo apan sa mga kabos mga suwapang kayo mo. Mao bitaw na hinungdan mga bay nga kung naka-obserbar ka kining mga badyaw bisag unsaon pa nimo og hipos existido ni sila sa bisag asa nga dapit dili sa ingon nga ato ning gipanglabanan mga bay pero kana sila mga dagway na sa daghan kay problema sa atong nasod nga mas kana may tutukan atong tanan usa na nay ana kini mga PhilHealth funds nato og naunsa na ni dili lang sa karon ni nga administrasyon sa mga nangagi pa ning administrasyon mga bay latter being drained by labi na sa Maharlika funds og unsa nagitinuod nga datos ani ang 500 billion nga gipull out for ayuda to who knows where no kinsabay mga tinuod nga mga beneficiaryo ani unsa bay kalambuan ani mga public assets are being sold as private assets to dili sa ingon nga kining ang mga oligarko walay nahimo mga unmanaged nga mga inflation kini ato ang mga bay mga obserbasyon lang ni nga dunay mga mansa sa pagduda ang uban nga existido sa atong gobyerno mga rising costs in almost everything from the government mga usan nini kina mga terminal fee mga toll fee mga online taxes ug uban pa dili lang karon mga bay kun dili sa tanang nga mga nangagi tanang administrasyon even more annual spending of our taxes for sa next year ug uban pa mga katuigan mga tons of reserve gold from Bangko Sentral ng Pilipinas are sold but where is the money or even the news about it no unsa man na may nahitabuan ni and then mga illegal drugs are getting ini mga rampant mga crime rate as dili lang sa gikaron lang ni no uguban pang mga illegal are getting rampant na o mga some celebrities are the new politics di man nato ang kunon nga nahimo na but that is one of the stepping stone para mas didato pa na sila og maayo mga bay no unya ining mga usan na nini ang 1.3 nga trillion of floods control ug unsa na hitabuan ni ug uban pa nga mga flood control sa mga nangagig administrasyon so wala kayo tama katugkad sa tinuod nga mga hearing bahin ni ini mga bay pero tanawa mga bay daghan kayo mga bay dili lang kinina atong hisgutan o dili lang kay ang atong gitumbok nga usa lang ka mga opisyal
halos silang tanan ng mga bay. O sadly mga bay, no, labi na sa atong Vice President, Ma'am Sara, if you truly stand or care for Attorney Lopez, no, and your other staff, and if you have nothing to hide regarding the alleged irregularities or corruption surrounding the 125 million pesos, mga confidential funds, these are the actions you must take unta mga Madam Sara, no? Kinahanglan nga kaming tanan makasaksi, kinahanglan nga you must attend the hearing, allow your SDO to attend, mga uban nimong mga official, and present the individuals who issued the receipts for the supposed 125 million pesos nga diin na ni napaingon ug unsa ni nahitabo niini. The deserting Filipino people will not and cannot be swayed by your press conference and unsa pay mga pakulo ninyo. Sa dili pa nato tiwason mga bay kining masulubon nga issue sa atong Vice President, niining video ha mga bay gikan sa Surigao, agita sa Baybay. Pasensya mga bay nga wala kayo nato matarong og suod ang kining syudad sa Ormoc, no, tungod sa ka istrikto sa maong lugar. So naglisod na dito mga bay, pero sagdi na lang igo rata nga mi agi dere. Unya padulong na sa dito sa Samar after nga miagi ta sa dere sa Leyte mga bay. So this is it. Padayon ta sa atong recent issues. If you have nothing to hide, why avoid the questions? No matter how much mga scrutiny, no, sa yan lang ito hisgutan tanan. If there truly are no irregularities in your mga disbursement, even if the entire nation questions you, you will emerge clean. Mauna nga ang liderato sa House of Representatives nga naglakip nila ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales, niya sila si Majority Leader Manuel Jose Dalipi ug Deputy Speaker David Suarez, niluwat ning ubang mga pamahayag, no, niadtong mga niaging adlaw lang sa niaging buwan sa Nobyembre 22 bahin sa giingon nga paglapas sa atong Vice President Sara Duterte sa security protocol sa Dias Kongreso. Mauna nga matupad niya nga nababahala ang malaking kapulungan ng Kongreso sa nangyari noong Nobyembre 21, 2024 kung saan dumalaw si Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa aming gusali. Binuksan namin ang pinto ng malasakit para sa kanya. Binigyan siya ng special na pahintulot na bisitahin si Attorney Zuleika Lopez na kasalukuyang nasa aming kustodiya kahit lampas na sa regular na oras na pagbisita. Maunay balita mga bay nga atong nasagap mga bay og dugang paana human sa pagbisita sa Vice Presidente, imbis nga mularga nagpabilin siya sa opisina sa iyang igsuon nga si Davao City Representative Paulo Duterte. Ato sa ning paminawon kining atong naagian nga gi-interview. Kining ti, ungatan na ko ti banganong ang lubi dili man pwede ingani unti. Pwede siya, pero asa may dali mo kuanti malaya ang lubi o kani siya? Lubi. Mo nang kasagaran kani gigamit, no? Ya usa pa sa tag-as ug dahon din, no? Unsa may paagian niti sa pagkuanti kanang unsa na kanang gi nay mo pakyawan eh? Nga pila sa ipakyaw ti? 1.5 ang gatos. Tag 500 ang gatos? 1.5. 1.5 ang gatos. So ang usa na hugog 15, no? Ang unsay pasabuti kanang usa kay ngunana? So
kuan usat 100 kay ngunan ni. Kuan siya. 1.5. 1.5 nya kaning nipa tingunan ni pila man ni siya ka tuig nga mutubo ning mga dahonan ni. Tulo ka tuig sa to pa kung Bulan. dali ra siya mo kuan. So kung makuha kung si tawag na paluwa gyud tawagan natin kana sa nipa. So kung magkuha paluwa mo paabot lang tulo ka buwan mo balik ra sa siya sa linsing. So 1.5 ang gasto sa pila ka na sa lamber no kay daghan namang wala kay magamit ani no. Dagan no gamit kay na man. So kuan ni siya tino kusog ni siya sa mga tourist spot tino. So kuan bay ka nang dili lalim pagbuhat sa nipa no. Kita gid ninyo ang ilang trabaho. Oh. Imagine na nimo nga tag kuan na tag 15 ang usa kay ngunan nila. So una makabuti mo ang 15 mo hago pag ngunan ni tino. So dapat gyud bay ato ning suportahan ni mga ngunan ni bay. Kung kamo dia magtukon mo balay yun nya ang plano mo mapalit mong nipa pwede mo dahil ko palit ayun na lang ninyong hangyo ataw ni kumahay mo gani angay gani ni balito na lang ni 25 bagat 30 kay kuan man sa ni deserving worthy kayo ang ilang trabaho na diniyos nga kuan ba diniyos nga trabaho niya nakita nimo imagine na nimo tanawa ko ni pagkatrabaho abayo alang sorry dia tanawa ba yo gikan dito tanawa ko akong zoom ha nagitahi ni nila padung diri kapila ni ka mga dahon tanawa mao ni siya nya 15 ra ang palit so ingon ani gid sa mga probinsya mga bay mao bitaw nang ako nga dito sa among katubahan dito sa mga kalubihan di lalim ning kuan bukid yun pilere ingkamon singan ni kapait ni ako bay ka-relate jud ani kay bukid biya sad da. Ani mga samang farmers dito. Palito ng barato nya pag-abot na sa merkado. Ang presyo mura kag mahiblat sa presyo. So tanawa gyud maayo ba ya? So tulo sa ni tulo ka dahon ng gilumpong. So ang gigamit lang sa pagtahi ang Latap. unsa nga nani ti? Latap. Lutot asam nagikan ti. Bukid. Ya kani unsa ni kawayan ni siya kani. Kawayan. So imagine no mga bay, dili lang ko toras pagdahi. Mo kuan ba jud gaway, unsa ni mo ron tabason ba? So daghan na di proseso di ani. Saya mga bay nakita ninyo mga bay kani diri nga naata diri karon sa kuan kini sa tawag ni sa Balod. Kapuukan nga barangay Balod no. Na diri sa Leyte mga bay niya. Tanang mga pista diri ako maning abason ko ni tanan diri mga pista mga bay gikan sa Palumpon ugma pista na sa Palumpon niya dungan sad sa Leyte og sa Burawin. So expected ning kuan niya paghuman sa Burawin ug Leyte napay kanang Kananga unya after sa Kananga pista na pud sa Sugod paghuman sa Baybay Leyte dayon padung sa Hilongos after na uli na ko Cebu mga bay niya diri mga bay sa akong pag diri naglatagaw ko sa Leyte ako ni silang nasugatan. Ma'am kasi nga na to, di na tayo kalain ma'am. Pwede magila-ila to ma'am. Sani. Sani? Nya. Ikaw ma'am? Lindang? Linda. Nya ikaw ma'am? Sige lang ma'am. Okay lang ma'am. Sige na. Ako? Bilya? Tawagan lang ko niyo court ma'am. Nya ako kay concern jud kay ko gingunan ni mga bay. Sa akong kapobrehon niya. Mutabang na sa jud ko sa akong isig kapobre sa sama na ko no. So at least akong gipakita ninyo nga before mo nga mupalit mo di ba kasagaran sa lamber no. Ambot og dapila kani sa lamber kay di mo kay kuswitoan ni. Kay kasagaran lagi gamit sa ato pero kanina man gyud mga sin nya. Daghan pa man sa ginagamit ani labi na kana sa mga tourist spot bitaw. No, ana sa mga beach resort. Daghan mo palit ani kana mga kukun sa ingon ani wasa ko kay pag unsa boy usiso ko ana. So puhon ato niya po na suruyon ug natin makita na diri. Pero karon kay nagiani nako so gi-grab nako ang tayong mga bay ako dayong kuan ni akong gipakita ninyo aron makakita gyud mo unsa gini kabudlay ning trabaho kung mopalit mo diha sa lamber nga muralag sayon lang kintanawon pero nakakita ka sa trabaho pwede gid gutiha ni
Na sigon sa akong pagpangutan na. Imagine na ninyo usa kay ngunan ninyo kaning kawayanan na. So pagkuan pa ni kanang usa ni murag tabason pa ning kawayanan na niya. Ang kanila man pagkuwas kawayan di sa laban nilalim. Kay daghang king mga tunok. Punya pag human og kuha sa kawayan imo na nagingunan ni ka kuan pikas-pikason. Punya kani lain na sa ni manguha pag gingunan ni nagi kuan bagi dinhi usa ni. Nawa giko wagi ni lamu-lamuan ni trabaho aw. Nagi-iyano lagan na. Nagi kuan bagi to. Kung napay art nga gamay. So kani mga bay ato ni suportahan gid mga bay pinabangay ta ninyo. Diniyo sa trabaho mo gini angay nga. Kunya I hope dili sa ni mawa sa tong panahon ni kay ang uban man ang kuan mura wala na kasunod ning uban. So kini bay mo na nilang human bayo pilding dagan na nilang human bayo. Sa kuan te kining sa usa ka adlaw te mga minimum bilay makuha nimo te. 40, 50 sahay. 50 so ibutan ta lang sa 50 nanay kuan nanay 750 no. Unya unsay paagyan ni palito nila dili kay mo palit lang sa sila sa gatos no. Palit na mo. Amo palit lago sa gatos kalabing minimum sa nang sa gatos. 200 sahay. 200 kan ni unsa man ni 100 na ningon na kanang usa ka ha? Awan nakaabot? Palo. Wala ka daghan na tanong pa ni kaabot og 100. Pila man na siya ngunana te? Pala ko try 25. Agoy. Palo, buang nga bay abi na ko kuan, abi na kay ko 100 na ba yo? O pag di taon ni kaabot. Ay kadilalim ni trabaho abay. So kaning mga nabugkos dili na ingon ta nga sa usa ka bugkos 25, kani nakaabot na ni 100 kay murag upat naman eh. O nilapas na gamay. Ito pala namin dito. Dugaya pa di abto na ni bay. So kamo baya mga bay akong advice lang ninyo no kung sama sa akong nasugatan dito sa kini magbuhat sa banig di ba? Kita mo sa ko ng trabaho pag lisuro agad trabaho agad kanang unsa na abaka. Okay. So ako niya itong balikon dito mga bay kaya wala ko itong matarong do bagwan dito sa usan ako kakaon. So ato ning pang hisgutan ning mga ngunan ni. Akong haw-haw lang ginin yung tanan mga bay nga kuanta love our own no atong suportaan ni mga ni nya kamo na lay bahala ug mopalit man gani mga ngunan ni puni lang daw ninyo boy kay na nakakita jud daw mo sa trabaho ba yo no tanawar na no usa kay ngunan ni 15 ra nya ang human nilang tanan nagtuog og 100 gani na sus gamay pa di kay nasanan Depende hapon kung malaksi pa ng bawod. magdepende pas lawas no. Matap. So kung maglaing gyud atong lawas hunong gyud ang atong ingunan ni. So ingunan na mahitabo bay. Te may hapon nimo dati. Akong gikuan ti akong nahigayon na nagdan-aw ko dili ba. Nya naibog ko sa ilang trabaho. Karon kay og di kita mangutan na bay wag kita kahibaw din nagduol lang kita untag sayon kay ni standan. Kunamon amon ipras kabalik. Maugid. Oo. Kaya baka kumabot ka lang drive ka. Nananukot ka? Ganito income. Kaya taglima man la. Pero ito ka na. Taglima ano usa. Oo. Depende ka. Malaksi ka magpawod. Ya simbak ko pag idong nay katalagman yung mga bali ning mga kuanin daw kanisa ni kaningan ni mga nipa. So dako na sa kay problema. So I hope nga makita ni sa ubang mga opisyal sa gobyerno nga pagitaan gining paagi nga namay uban pa ani nga magbuhat magsiril pa intaw ka sa ibaligya mayo ang tagpalit lang diretso ba kaya ron ang ilang trabaho ang pagkuan na lang pagbuhat na lang gid ani. So bay magpasalamat ko ninyo mga bay kung inyo ni Kanipahan ito ni mo ninyo. Kanipahan ito ni mo na. Bago din na madara na din. Ang sayo ni diha. Nga din kampaan. 100. Agoy. Kaya naman 100. Masuli ka pa pagkarga. Oo. Pagsasa. So dili pa limpyo. Dili pa. Agoy, Ginoo ko. Sa to pa ibot nang tagmakahuman kag 100 nya 15 na di pa gid limpyo nga 15. Oo. Kay magsuhol pa man no. Oo, sakto. Sus, grabe. Sa makapawag ginuray ka lutar. Di sa makapawag ginuray ka kanan. May surla di aning kuan na di. Nagtuo naman lang daw nga
kuan na ni siya kanang di pa gid limpyo gid nga makuha nimong 1.5. Tatapunta. Kaya kapag malapsiman niya, kung sa hospital, kung kala, magpulog. Di ka kapalit yung bugas. Kapalit ka sa kasalunan. Iwasan bang mahal kay paliton nun? Oo, masura ka pa. At yun na siya, law-law ka lang. Mao gid. Sumoy nakalisod ani kay nagmahal ang paliton nun nya ang trabaho nagbarato. Dako ang diferensya. Ito nga, sitwasyon kong bawod, mapuri ko mo. Kuan nga, masal nga. Para bawodla ako, ano ini. Mga ito ba nga? Oo, dito. Di ka man katinggiran. Sus, tinuo dyan eh. Sumana mga bay, at least nga, kung naalang ito tayo makahinok to, kaning ubang mga opisyal bida sa gobyerno nga, di man ginato ni maauha gitanan, pero hinupokan lang gini nato ningunan ni. Dili lang kay kinire na sugatan ako, nga mga hago gid nga trabaho. Daghan kay ako nasugatan gyud. Kaya na nga palaho, magnegosyo ka. Mao gyud. Kamo diyang naa sa sektor sa ubang mga relihiyon no, di man ako mapugos. Muhangyo ko ninyo. Wa ko gipaboran tanang klase sa sektor sa relihiyon. Ditso na lang mo dili. Kung mamalit naman lang ganimo kun ayaw na mo kay daghan kini agian, agi-agi na mga middleman kinsa ba nya apasangin lang ra bagay kanung nagmahal ni. Ya dire ni bawo na to gud gid para tuho. Ginoo ko in down. Lagi asus hindi lang kita paglao. Ginoo de dato nang gikuan gi pero nagdanan siya ini. Nagdanan. maujud Ginoo ni tapos another na liban mga bay kuan gini bay para dyan ako no halandong gini trabaho para na ko no mo ni trabaho nga sagrado kuan ni trabaho kanang sige. Ano? Mo ilisod ni kuanan sa Nabitay ka ng kuan katong gikasakay nako ba nga kuan siya kanang farmer siya sa kanang bugas ba. Bago lang atong niaging adlaw pa. Nga imposible kay nang ang bugas mahimong 20 gid. In fairness lang ni Bongbong Marcos ba di man sa ingon pero basing nakalimot lang siguro ni Bongbong nga lahi ng panahon karon. Ang abono mahal kay abono. Sa presidente daw murang maghahal-hal. Moto ko labing maubos nga barato pa sa 35 kurinda pero kanang 20 murag imposible gyud na. Nalolog na. Sige lang bay kay ampo lang kita sa Ginoo ani nga importante ani kanang atong lawas pod. Kay usa sa timailhan ng god nga kana bitaw duol kas Ginoo. Usa gis timailhan na kanang lisod yung masakit. So kana siya bonus nagiging nasingana labi ni ambot makaabot pa bata ni mga idarla kay lisod na kayo ang pangidarlo ng tao ron lahi na gid sa una.
Nyati mo hinahinay ko nyo, te. Salamat kaninyo, te, ha. Oh, God bless na to tanan ug sa tanan nga mga nakatanaw ani. Rock and roll na tong tanan mga bay.